Let's go, kampay. Init. Crocs sapatos. Sige. Jadi hike na tao. Ganahan ko ani hike. Oh, sak, mutot ka? Turbo. Yawa. Aku punya kegelayan. Ada tu lagi takar tagip. Oh? Pikas mo to? Oh. Suruh mo ni balik sana. Asa naman lagi on? Diri. Buruk pikas no? Tubod eh. Hodog tubod. Kanang giko sa tubig ron ba? Taas yun? Asa giyon diri ra? May agit eh. Sige. Salamat eh. Sige lang. Picture. Di ba kaya balik? Ha? Ato matutubod. Oh. Kasi subay ba dito kasada na nabi toy kuan dito kana subay kasada na ka nang murag village dito kana ibag dito ko mga man. Aka mababaw. Dito lagi mindro da. Oh. Sige. Lipon ka na da. Basa lagi. Subay ba dito kasada na magi mo plaza nga tong dito subag yun na laay murag ito naikit dito mabala na. Manay pa sa babaw. Sige. Selamat. Dito lagi yan eh. Libog na. Balik lagi. Nagkaroon siya guys. Kaya guys. Ya. Abi ko bulingkot ka. Where are you going? Ya, padu ni village. Mo na magit. Mo na. Bisig di na ta lagi dia. Ha? Kenapa yun? Estetik. Andut ta diri. Pikir dia. Ha. Tingnan niya no, basta abot git lahos. No, nama mo. Oh, data na. Kupang balik ka. Unsa man to? Tais baka. Ano man niya? Fertilize. Ng grass. Dito lagi dito pikas kay libunan ka ba? Baka na hose. Dito pa dong eh. Dito, hindi mo hose eh. Basta ni tao eh, menang kita maagi ta. Tabi-tabi.
Panabi mo kay. Libunan ba diri? Guta rin eh. Tanong ko ano? Eggplant. Bidyo yun. Lagi? Di ulit tuyukan sa. Ah. Init. Maganda. Ano jud? Grabe kapantang sinit. Wala nang utapuan. Ha? Ito nagpayo. Summer no sa mo. Bala ang sunburn. Asa na may mga kampay. Wow, kanindot. Pasilong sabay, init ay. Ilom lagi. Wow, nice. Bangkoy mo. Ar-ar. Eh? May tungko. Libang Ay, ikaw na na diri ba? Sumlibang kas tubod ah. Mga kampay. Murag dool lamis kalay. Makina ba ano? Dili. Ambot, puso ka ba bro? Makina unsa ko pasun. Ibabaw mo ko ng tubod bro, babaw kayo siya. Murag mo kuwara siya, murag busog sa ilakan ba niya? Muna siya vacuum pa dong ubos. Kung sig-agas, may tao ba sig-agas ka ng ubang bukid? Hindi lang may tabi. Lagi lang. Tabi. Ah, kabugnaw. Ay mong taka pang luwa. Panabi dyan mo. Kala, sabay lang bro. Oh, nahitig sa tubig oh. Pagkahat. Matatas tao dia. Village man daw ni. Tira bilin. Balay ba? Patangas ka ba? Ah, Dito mo lahit. Dito tambayan dito no. ano tambayan? Bug na kayo. Patangas. Dia patangas or dito unahan. Sabay lang hose daw, ingin sabay ang hose. Napababaw naman yung hose ah. Napababaw na. Ito. Liko namang hose. Nabaydaan dia. Lam dito. Naidaan ba?
Pagida eh. Aray mo. Aray mo. Bunit na ko. Yan, bubo rin ito ligiron. Bugutang. Keren eh, bubo rin ligiron. May saging. May saging ba? Sa din siya ba? Oh, may ginahan ninyo. Eh! Kaya subayan na host. Basta ka na nita kong kahoy ba? Tara. Ano? Tabi-tabi. Manabi ma. Adi pa ni mauwi. Tanawa. Tiligoy. Kuyasa. Katulog sa lawas eh. Pa anak ko. Katulog kayo. Pasinawa kong nang. Sinawa ko daw. Sabay. Tabi. Kuyaw. May panutata na, babiban ako nuwa. May ko na iban ako na, bakit lagi? Wala na ganan? Grabe adventure. Tugmao na ni bro. Wala ni daan eh. Ya, kupot lang skuan. Tabi. Gi. Tabi. Bago rin akong kahoy, adik. Tinawa. Gaman na ito. Kano? Kanang drops ba? Oo. Imna Ano na. Uloy. Balik ka. Mineral kaya. Hindi ko. Maganda tag tumbler no. Mineral kayo. Mineral kayo? Sabi ko sila. Alam sa na ako eh, inkyo. Sakit ang tiyanan niya. Gamay sipyat ba? Ligi na boss. Higda lang. Magmao na kang katapok kahoy eh.